Mayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Mencho Antigua Makapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Gibutyag sa Commission on Elections nga andam na sila alang sa barangay elections karong Lunes. Atong sayron ang detalye pinaagi ni Luigi Flores. Ipakatap sa kapulisan ng 3,000 ka personnel aron bantayan ang 36,000 ka mga polling precinct lukop nasod. Naka-standby na sabang kapin 1,600 ka pulis sa Camp Crame aron ipakatap sa panahon sa kagubot. Mupakatapsab ang armadong kusog ug mga sundalo aron bantayan ang mga barangay nga areas of immediate concern. Matod sa COMELEC, kinahanglan mo pwesto 50 metros gikan sa polling precinct ang mga pulis ug mga sundalo aron makita sila sa publiko. Gitaho usab sa kapulisan nga sagad sa mga kaso sa election-related violence na hitabo sa Ilocos Region ug ARMM. Kapinsab sa 500 ang nadakpan tungod sa COMELEC gun ban ug kapinsab sa 400 ang nasakmit nga mga armas. Sa Domingo na sa tungang gabi magsugod ang liquor ban alang sa barangay elections ug mulungtad kini hangtod sa adlaw sa piniliay sa Lunes. Matod sa COMELEC, exempted sa liquor ban ang mga langyaw ug mga turista apan mamahimurang mag-inom sulod lang sa mga establisimento nga certified sa Department of Tourism. Karong Lunes magsugod ang botasyon alas 7 sa bundag ug matapos kini sa alas 3 sa hapon. Luigi Flores, Solar News. Sa Lanao del Sur, mga mag-uuma nahatagan og bag-ong kahimanan aron mapalambo ang ilang pag-uma og kinitaan. Si Jong Cadyon sa report. Jong? Mencho, Mokabat sa 13.5 million pesos ang tanang project nga mupalambo og mupadaghan sa abot kon harvest sa mga mag-uuma sa lungsod sa Balindong, Lanao del Sur. Giturnover ang proyekto kagahapon ngadto sa mga mag-uuma. Gilangkuban kini sa water pump irrigation project o corn mill project nga gigastuhan sa Mindanao Rural Development Project alang sa mga local government units sa Autonomous Region and Muslim Mindanao. Si Original Governor Mujib Hataman maoy mi-turnover sa proyekto ngadto sa Balindong Mayor o ngadto kang Balindong Mayor Ray Salan Bagot Mangundato. Ang corn mill project nga nakatidado og 2.5 milyones ka pesos i-operate sa Budong Salinbado Kadapuan Association samtang giturnover ngadto sa National Irrigation Administration ang 11 milyones ka pesos nga water pump irrigation project nga makapatubig kini sa 75 hektarya nga humayan. Mincho? Daghang salamat, Jong Cadyon, reporting gikan Pagadian City. Gibutang sa lain nasab nga Bayanihan seminar sa Philippine Army ang laing grupo sa mga barangay officials ug mulupyo sa Lapuyan, Zamboanga del Sur. Ang mga participants gitudluan kabahin sa community building nga gitumom pagkabut ug kalinaw ug kalambuan sa komunidad. Miabot na sa haduol 300 ka participants ang nabutang sa Bayanihan seminar sa Army sulod na sa 3 ka seminars. Lakip sa gituki sa seminar ang kalabot sa climate change ug geohazards. Gisusi karon sa kadagkuan sa militar ang giingong pagpangawat sa mga kabtangan sulod sa mga gibiyaang balay sa Zamboanga City. Gitukod ni Western Mindanao Command Chief Lieutenant General Ray Ardo ang usa ka Board of Inquiry aron mo imbestiga sa pasangil nga lakip ang mga sundalo sa nangawat sa mga kabtangan sulod sa giabandon nga panimalay sa conflict zone. Nasagmuyo ang mga evacuee sa Barangay Santa Catalina dihang sa ilang pagbalik sa ilang balay kagahapon, maunalay ilang nakita nga wala nay sulod ang ilang panimalay. Lakip sa gipangawat ang cash, mga alahas ug appliances nga nabilin sa balay dihang gibiyaan sa mga namakwit nga mulupyo atol sa panagsangka sa tropa sa kagamhanan ug MNLF Miswari Group sa miaging bulan. Mato ni Zamboanga City Mayor Beng Climaco Salazar, gipasaligan siya sa hepe sa Western Mindanao Command nga hatagan og kopya sa investigasyon sa militar. Panabana sa dagan sa panahon, uban ni Pat Fernandez. Pat? Hi, Menchu. Nakaapekto gihapon sa nasod ang northeast monsoon kun hanging amihan. Magdala gihapon kini og bugnaw nga hangin ug mapanganuro nga dunay hini nga mga pag-ulan sa Ilocos, Cordillera ug Cagayan Valley. Base sa Metro Weatherscape dunay mga dagom sa Palawan ug mapanganuro nga dunay hini nga pag-ulan sa Zamboanga Peninsula, Caraga ug Northern Mindanao.
Sa Luzon, ulanon ang Kalapan, lulusay thunderstorm sa Legazpi, Puerto Princesa, Tuguegarao, Lawag, Tagaytay ug sa Metro Manila. Sa Metro Manila, ulanon nga dunay thunderstorms karong weekend hangtod na sa sunod semana. Sa Visayas, hinay ang pag-ulan sa Borongan ug dunay thunderstorms sa Dumaguete, Iloilo, Tacloban, Tagbilaran ug Metro Cebu. Sa Metro Cebu, ulanon hangtod na sa Martes sunod semana. Ug sa Mindanao, ulanon ang Cotabato ug Butuan samtang dunay thunderstorms sa Cagayan de Oro, General Santos, Davao ug Zamboanga. Sa Metro Davao, ulanon nga dunay thunderstorms hangtod na sa Martes. Mao kato ang latest sa dagat sa panahon. Happy weekend. Balikan yung Momentu. Daghang salamat, Pat Fernandez. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sabang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sa ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod sa Lunes puhon. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Daghang salamat ug maayong hapon. Happy weekend.